الله والحمد لله الله يا الله سبحان الله الله ولا إله إلا الله الله يا الله والله أكبر. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Masalipod ako ni Allah kang satanas nga tinunglo. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamanggihatagon, ang pinakamaluluyon. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ang tanan nga pagdayeg ngadto kang Allah, ang Ginoo sa mga kalibutan, ang panalangin ug kalinaw manaa sa atong balaan nga propeta Muhammad ug siyang balaan nga kabanayan ug pamilya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kalinaw kaluoy panalangin sa Allah mana kanyang tanan. Dalaygon ng Allah subhanahu wa ta'ala nga gitagaan sa kita gigayon sa pagpadayon nining pagpatinaw kabahin sa mga balaod sa Islam, ilabi na nining kabahin sa ibadat. Mga igsoon, ning abot kita sa lain nga pagtulunan nga mao ang mga gikinahanglan nga mga buhat diha sa pagsimba. Ug atong gisugdan ang kabahin niini mao ang usa niini mao ang kanang sujud o kanang paghapa. Ug dinhi mga igsoon, atong ipadayon ang kabahin niini. Atong gisgutan sa milabay nga gikinahanglan diha nga kining pito nga bahin sa atong lawas, kining agtang, kining kamot, kining tuhod o kining tiil, maibutang gayod sa yuta samtang gilitok ang zikr. Og naay dugang nga isyu kabahin ni mga igsoon nga atong ginaingon nga kining pito kabahin sa atong lawas gikinahanglan nga madapat diha sa yuta. Kung pananglitan nga diri sa atong tiil, kining kumagko sa atong tiil, nay gidugang nga mga tudlo. Kibali atong kumagko gidugangan og pila ka mga tudlo. Kibali nag-ana ta itong sujud nay kumagko ni nay nadugang nga mga kanang tudlo diha sa atong pagsujud, kining kumagko sa atong tiil. Wala kanay problema mga igsoon. Basta naaman ang kumagko ug dugangan ang pila ka tudlo diha sa tiil, walay problema diha sa kanang sa pito kabahin sa atong lawas diha sa sujud o diha sa paghapa. Wala kanay problema sa pagsimba. Laing butang nga ngayon natong hisgutan dinhi sa paghapa. Atong ginaingon kaganina o sa miagi nga pagpamulong nga kining atong agtang adunay sakto nga butang o asa nato ibutang ning atong agtang. Unsa nga butang nga angayan nga insakto nato nga ibutang atong agtang diha sa sujud, diha sa atong paghapa. Kay dili man unsa-unsa lang nga butang mga igsoon. Gingon diri nga unsa ang angayan nato ibutang atong agtang diha sa yuta ug unsa katong mitubo sa yuta nga dili siya makaon ug dili siya ginanggi suot. Mo nang dugang kabahin nini sa atong pagpatinaw nga katong unsa mga butang nga sakto ang atong pagsujud, sakto ang atong paghapa nga ibutang nato ang atong agtang. Balikon ako mga igsoon, katong yuta, diya ta pwede musud sa yuta, ug katong mitubo sa yuta nga diin dili siya makaon ug diin dili siya kanang dili siya gisuot. Siguro mga igsoon, tataw ka ito nga atong gisgutan nga katong mga butang nga ibutang nato sa atong agtang, ang pinakamaayo o kanang yuta o katong mitubo sa yuta nga dili siya gikaon ug dili siya gisuot. Sa
ningon ini mga igsuon, kanang mga tanom, kay makao man ang tanom, kanang mga prutas, dili siya pwede. Dili ta pwede diha na nga muhimo sa atong paghapa sa mga tanom, sa mga prutas. Pananglitan sa gigamit nato sa pagsuot, ibutang nato kanang gitawag nato duldol o kanang gapas o sa English pa kanang cotton. Nga gigamit sa pag himog ng sanina kana mga igsuon, dili insakto kung muhimo kita sa pagsudyod ni ana. Mao man nga bantayan usay nato kung unsa nga butang nga atong asa nato ta muhimo sa atong pagsudyod. Nailaing nga dugang niini mga igsuon. Naa sa atoa kanang butang nga pwede nato nga muhimo ta og sudyod o paghapa, mo kanang naayuta. Makita nato na yuta nga gihimo sa tisa o kayuta nga gihimo sa kulon. Kini sila giluto kini sila. Nga naumol kini sila pero kinigikan sila sa yuta. Pero gihimo siyang tisa o gihimo nga kulon. Kining mga butanga walay problema kung muhimo ta sa pagsudyod. Kay gikan man kana sa yuta, unya giumo lang siya, gihimo siya nga tisa o gihimo siya nga kulon. Mga igsuon na ay lain nga kalambigitan nining atong gisgutan kining asat nato ibutang ang atong agtang kung mahimo ta sa atong sudyod o kanang paghapa. Mga igsuon na usahay nga dili nato malikayan. Gipasabot na ako nga dili malikayan mga igsuon, kaning kalibutan nato nagsagol ta ba? Unya paguman tungod sa pagsagol unya usahay namiligro ang atong kaugalingon. Munang usahay nato gitawag nila nga takiya o sa English nga pagkasturya, pious dissimulation. Kay namiligro imo kaugalingon, muhimo ka og kanang takiya, ginaingon nga diri nga walay problema kung naa ka sa usa ka lugar o naa sa usa masjid ba, unya naa sa usa ka sitwasyon, walay problema nga muhimo ka sa atong pag-ampo o sala nga naay mga karpet o alpumbra diha. Dili na kinahanglan pa nga moadto ka sa lain nga lugar o lain nga masjid aron mosimba. Tungod kay ang sitwasyon, ang kahimtang adunay naa ka sa gitawag nato ligi nga kanang gitawag na pagtago sa atong pagtuo, walay problema kung mo himo kita sa pag-ampo diha sa karpet. Nalaing mga butang nga angay natong masabtan og kanang mapatinaw. Naay mga butang sa yuta mga igsoon nga dili pwede nga muhimo kita og paghapa ni mga minerales. Unsa man na sila nga dili pwede nga ibutang nato atong ulo. Una, kanang bulawan, gold, dili ta pwede. Ikaduha, kanang gitawag na silver, pilak, dili pwede. Kanang akik, agata, dili pwede. Kanang turkisa, gitawag na firuze, na iban. Kanang turkisa, sa klase sa bato, nga dili ta pwede nga muhimo diha sa paghapa. Muna nga kinahanglan atong mahibalan ang mga igsuon. Kay basig, kani pwede ning bulawan man maayo ni. O kini kanang silver man kanang pilak. O agata o kanang gitawag nato og turkisa, kana mga igsuon dili kana kung mahimo ta sa pagsudyod niha, problema kaayo. Muna nga dili kana insakto kung muhimo kita sa pagsudyod o paghapa diha. Nalain nga mga butang nga angay nato mahibalan. Kay ang atong nasod ibutang nato na may mga diha sa yuta ni mga pagkaon. Kini mga pagkaon nga gikaon sa hayop. Apan wala gikaon sa tao. Ibutang nato kanang sagbot, mga dayami. Sa atong nasod daghang kaayog sagbot, daghang dayami. Kini sila mga igsuon, kini sila kay pagkaon man kini sa hayop, wala kini problema kung muhimo kita og ganang pagsudyod niini kay pagkaon man kini sa hayop. Mo kana mga igsuon nga ang ngayon tong mahilabhalan
ngayon kita nga nasod man ito nga dagag sagbot ug dahag dayami, walay problema nga mohimo kita sa pagsujud. Lain nga kanang butang nga pwede kita mohimo sa pagsujud o paghapa. Unsa kanang abutang mga igsoon? Kanang papel. Diya sa papel, maskin pa kanang papel, gikan sa duldol, gikan sa gapas. Wala kanay problema kay kung atong tanaw mga igsoon, kining papel ning agi siya og kanang process. Munang nahimo siya kung gikan kana siya sa kanang duldol o cotton, ning agi siya og proseso nga nahimo siyang papel, mo man nga pwede siya kining papel nga atong makita, nga kasagaran nato makita nga papel, walay problema kung mohimo kita sa paghimog sujud. Lain nga butang nga pwede nato o pinakamaayo nga mohimo kita sujud mga igsoon o paghapa, mo kining yuta nga gikan sa Karbala sa Iraq. Dito ang kanang dito gilubong ang apo sa balaan ng Propeta Muhammad ng kalinawan na kaniya. Nga apo niya nga mo si Imam Hussein ang kalinawan na kaniya. Dito napita na may mga saysay o riwaya kabahin niini nga kining yutaa mo'y pinakamaayo kung mohimo kitag sujud, mohimo kitag paghapa nga gamito nato sa itong pagsimba, maayo kining gamito nato kining turba nga gikan sa Karbala. Pagkahuman niya na mga igsoon, kung atong tanawon, ang pinakamaayo nga buhat, nga kanang gamito nato sa pagampo, nga ibutang nato ang atong agtang, mo kanang turba. Turba, nga yuta kini, gikan sa Karbala, sa Iraq, nga dito nahimong bayani ang atong Imam Hussein, nga maoy apo sa atong balaang Propeta Muhammad. Ugunya mga igsoon, kung atong tanawon ang kanang pagkasunod-sunod, muna pinaka-primero, kanang turba, ikaduha, kanang yuta, kung wala tay turba, mogamit kitag yuta, clay. Kung wala kitay yuta, mogamit kita og bato. O kung wala kitay bato, mogamit kitag sagbot. Kung atong itartib mga igsoon, atong kanang gikan sa taas, pinaka first class, mo ang turba sa Imam Hussein. Second class, mo ang yuta. Third class, mo ang bato. Fourth class, mo na ang sagbot. Inguna na pero ang pinakamaayo gyud mga igsoon, kato yung yuta nga gikan sa Imam Hussein mo ti gamito nato sa pagsimba, dako kayo sawab, dako kayo ganti. Lain nga issue kabahin ning diha sa insakto nga pagsujud mga igsoon, inguna ni. Kung tanaw nato diha sa sujud, diha sa paghapa, mo man kay nighapa nato kay kaduha man ta mo hapa, mo sujud, inigsujud nato mga igsoon. Ug unya ning tapot ang butang nato, ning tapot ang turba, ning tapot ang mohor sa atong agtang. Gikinahanglan nga atong kuhaon nya ibutang nato diha sa yuta. Kay kung atong pasagdaan, unya mohimo tag sujud diha na, may balido ang atong pagampo. Mo man nga inigsudyo nato mga igsoon, atong tan-awon nga wala nato na, kung nadala man og galing sa agtang, ning tapot diri sa agtang, kinatong kuhaon sa agtang ang kana nga turba mohor ning tapot diha, unya ibutang nato sa yuta, ug ana pa ta mag sujud o maghapa. Kay kung dili man ugaling ana, dili nato kuhaon, maimbalido ang atong pagampo mga igsoon. Munang atong bantayan kay usahay nga basa ning atong agtang, unya mutapot diha ang turba o mohor, pagtapot unya nigsujud nato, mo nay balao diha mga igsoon nga kinahanglan atong kuhaon, unya ibutang nato diha, ana pa ta mo sujud. Kay kung dili, maimbalido ang atong pagampo. Siguro mga igsoon, kini mga butang atong hisgutan, klaro kaayo, o tataw na siguro kay kuninyo. Kung dili kini tataw, inyo kining balikon sa pagtanaw, o mangutana kamo sa inyong mga scholar nga nunay kabangkaagan nining kabahina. Unsa ba kini? Unsa ka tinuod kini? O ipatinaw kini sa mga scholar
sa inyong dapit. Mo man ang mga igsuon nga kinahanglan kita nga mukonsulta sa mga ulama, sa mga scholar sa Islam katong adunay kabang kaagan. Adunay lig-on ug adunay kaalam kabahin nining butanga. Mga igsuon, nangon nato kanyong nasabtan ang atong patinaw kabahin niining mga butang nga diin insakto diha. Butang nga insakto diha ang atong pagsujud ug atong paghapa. Mo ni atong gipatinaw karon. Ug may nalagad sa pag-ingon, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kalinaw, kaluoy panalangin sa Allah, maana kaning tanan. Daghang salamat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.